Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilapin na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Gathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 18 years old, minyo og may usa ka anak, taga Kalinan, Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido kun birth certificate sa akong anak, kay nagkabuwag man gud mi sa akong bana. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ha? Mabdus ka, Ana? Pasaylo ako, ma. Pero mga asawa man si Samboy na ako. Ginoo ko ni mo, Ana. Kabata pa ni mo, mag-18 ka pa lang, God. Pila ka buwan naman lang sab, mag-18 naman ko. Pwede naman kong makasal. Lagi. Pero bata ka pang mahimong inahan in taon, day. Sigurado na ba yun ang lalakihan ni mo? Di ko mupasali kung pamabdos niya maoy kung dili ko sigurado. Nyasa na siya ron. Nagtrabaho sa syudad, ma. O willing ra siyang muanhi sa ato kung musugot tong mga sawa siya magpakasal, me. Nala, sige. Paanhi asa dili pa may baos papa ni mo ini, ha? Kay na, magubot yutaan ni Ana. Kung magubot man tama, di na lang nako panion Samboy, uy. Ako na limaton niya sa syudad. Ay, dili ha, dili. O, sige, tabangan ta kag pasabot ti papa ni mo. Aron maminyo kag klaro. Kasal kita, Ana. Pero, unsaon taman ni Samboy, nga tuwa ka magtrabaho sa syudad. Mukuyog na ba ko nimo sa mga pagbalik sa syudad? Di pa. Kay, ang akong gabangan karon dito, gamay king kwarto. Paigo rin ako. Mangita sa kong dako-dako nga atong kapuyan. Labi na nga, nananya tay anak. Gusto ko nga, matarong yun mong pahiluna. Kung gusto yun mong sa siyudad mo puyo uban ako. Huwag yun ay kumasayip sa pagpakasal mo, Samboy. Tungod kay responsable ka. Mahal ta kay ka. Mahal ta sa ka, Ana. Kumplituhan na tos, baby. Kay basinog kuwang panagdunggan. Amaw. Ila na gyud ang imong tiyan, Ana. Dako na gyud na siyang tiyana. Buyag, maoy. Ug excited na kay kung hamukawa siya. Magkakita na niya ko sa kong liwat, ma. Ay, siyempre, oy. Ninyong duha sa imong bana. Nanon niya, dili pa ba kamuapas niya dito sa syudad? Gipatigom una na ako si Samboy, ma. Kay kamahal pa day agtong bahay nga iyang gustong abangan para namo, eh. Sayang man, good. Unya, may gastuhan pa unya mi sa akong pagpanganak. Ug mas ganahan kong anhi mga anak din hima, kay naamon ko. Sas, naminyo ka na lang, paraygon kagihapon ako. Siyempre. Mama, takot ko. Aya! Gusta? Oh. Wapa mo kang samot ka namin niya, ay? Ay, ambot ni mo kaloy, oy. Nagaro! Kalbugalon gid kay kada. Kinsa to? Ang classmate bitaw to na ako sa elementary, ma, si Kaloy. Uy, baya no. Ayan na pagtagad-tagad og laing laki karon nga naminyo na ka, ha? Labi na nga to as layo imong bana, Ana. Ha? Kaya nga naman, ma.
Gabi naman kayo. Tuog naman tako. Si Sampoy? Hello? Sulti ko na. Ako bagad ang amahan anang imong anak. Unsa? Nansa ka kay Sampoy? May nagmarites di ay sa kumbana, nga may lain ko kung laki sa amo samtang wa siya. Ug mituusab dayon nga kumbana, maong nagkabuwag yun mi. Ug dihang wa na may communication sa kumbana, doon ay laing nanguyap na ako. Si Rambo. Ug sa akong kalagot sa kumbana, gisugot dayon ako si Rambo. Kay dawat masab ko niya, bisan og buntis na kwato higayon na. Nagtipon mi, ug siya ang diha sa akong pagpanganak. Unya, Yarang ato anak, lalaki siya. akong anak lang, Rambo. Among anak sa kumpana. Apan sa dahil nanguyab ko nimo, o nagmabdos ka pa niya, apil na siya ang akong gidawat, ana. Ug andam ko mga mahan, ug ipada ang ako apelido niya. Unsa? Buwag na mo si umbana, di ba? Ako nakaroon ang mga mahan sa imong anak, ana. Rambo? Unsa? Nisugot ka, ana? Nga kang Rambo ang apelido ang gidas bata? Kay si may diya sa pagparehistro na ako sa kong anak mo. Uy, pero nahibaw gid ka nga kang Samboy tong anak. Nahipaw man sad si Rambo, good. Pero siya may namugos nga ang kuno niyang bata, bi. Ay, Ginoo ko nimo, ana. Musamot og kasuko ang imong bana, aning kalakihang imong gibuhat. Isag masuko pa siya, uy. Wa naman sad mi, bi. Kami naman si Rambo ron. Ug malipayon ko uban niya, ma. Kay pinanggami niya sa akong anak. May problema ba, Rambo? Wala ta akong savings sa imong pagpanganak, eh. Aha? Karong naguba ang akong motor. Wala hinoy ko'y budget sa pagpaayo. Ako aramang gasto tanan dinis bahay. Nya, naapaka og ang bata. Mga, dako ko gasto. Anya? Unsa may una-una ni mo? Mupauli ko sa amo? Unsa? Maayo kay nakahuna-una kag pauli, ana. Kay diri ay mong bana sa miaging simana. Nangita nimo og sa bata. Kay gusto makig-uli nimo. Unsa? Nagkauli gid mi sa akong bana, ug akong gisulti niya ang bahin sa rehistro o birth certificate sa among anak nga nagdaki ni sa apelyado sa kanhin akong kaipon. O gusto niya kining ipausab sa iyang apelyado. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, kasado ko sa kumbana, apan pagbuwag namo, apelyado sa bag-o na kong kaipon ang gida sa bata, kay siya man ang diha sa akong pagpanganak. Mausap pa bang apelyado sa akong anak, ngadto sa apelyado sa kumbana, kay nag-uli man mi. Ikaduhang pangutana, dako pa mi og magasto sa pagpausap sa apelyado sa among anak, kay gi-acknowledge o ni pirma man gyud ang kanhin akong kaipon nga siyang amahan sa akong anak. Pila man sab kaha. Ikatulong pangutana, unsa may mga proseso sa pagpausap sa apelyado sa akong anak? Tinuod ba nga kasuhon pa ni? Magkinahanglan pa ba sa presensya sa kanhin akong kaipon aron siya na mismo ang witness nga dili gyud ni iyang anak? O basig kami makasuhan? Ikaapat o katapusan,
Unsa may mahita po, kung dili ni namo mapausab ang apelyado sa akong anak, kay basig dili may maka-afford sa gasto. Ang kanhin akong kaipon na bagyod ang matawag niyang amahan. Sa kanhi ko ba kaipon siya makakuha og benefits? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, behavioral nga mga pangutana, emotional nga mga pangutana, mga medical mga pangutana. Akong partner ang tingog sa kahanginan ni Dr. Rene Obra ang inyo hapong mapaminaw. Busa, padayon, suwat mo sa inyong mga problema pwede ninyong ipadagay sa suliran_612@yahoo.com email address na nato. Pwede sad no sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw taga Kalinan, Davao City. Tawagon na to sa si Ana. Ug iyang gipada kining iyahang suwat through kini ang akong suliran official writers page. Bata pa ni si Ana, 18 years old. Pero minyo na agoy nay usa ka anak. No, ang birth certificate manggod sa iyahang anak lahi kay nagbuwag man ni sa iyahang bana. Wa man ni sila nagbuwag sila na minyo siya at a very young age and ended up siguro with another man. Unya, syempre kay wa na anal, so ang apelyido sa iyahang bata nga naanak pero gid suds ka minyoon lahig apelyido. So una niyang pangutana, kasado kuno siya sa iyahang bana. Apan pagbuwag nila apelyido sa bag-o niyang kaipon ang gidala sa bata kay siya man ang diha sa ako ang pagpanganak. Mausab pa ba ang apelyido sa akong anak ngadto sa apelyido sa akong bana kay naguli man mi. Dapat gyud na siya usbon. Ngano? Ang bata nga mataw sud sa kaminyoon, gipresume sa balaod nga anak siya sa papa or sa bana. Busa magdala gyud siya sa apelyido sa iyahang asawa o sa bana. No? Unya, maimpyon ra na niya. Lamida na karon nga ang anak, ang kaning yun ang bataa, anak yun ay siya sa iyahang papa, kanang imuhang unang bana. So, mausab pag yun na siya niya, di gyud to sakto imong gibuhat, day, nga gipadaan imong apelido ang bata sa laing laki, nga di man siya'y amahan, labi na nga minyo ka. Nahimo pa hinuon na siyang ebidensya sa imuhang sala nga adultery. Kay di biya ka pwede na ay laing laki, day, kay minyo, baya ka. Bahala pag mayong kag nagbuwag mo or siya'y sadaan, mangulata siya, di baya gyud na rason, hagbay na kung nag-ingon ninyo, no? So, ako ay suggest kung nag-uli mo, well and good, hinaut untang dinapod mo magbuwag, pero og samang gani ang amahan, anang bataag yun, ipadagid na, ngadtos papa ang apelido, tarungag yun na ipausab, ing na lang nga, nasayo pug sulat, uy, ako man yung gihimo-himuag, apelido sa laing tao, kay galagot ko sa akong bana, pero ing na lang na dito, ay lag-ina nga naagyoy lakay laing kapuyong laki, kay na, sadaan kay yun hinuon. Kaduhang pangutana, dako ba ang magasto kung ipausab ang apelido sa among anak kay gi-acknowledge or ni pirma mangyud ang kanhi kong ay na kaipon medyo admin gyud ipakita gyud nimo nga minyo di ay ka no nya i-correct gyud nato na ang entry sa imong anak ya pinaagi sa pagpakita og mga dokumento nga minyo ka nya siya gyud ang papa. Otherwise maglisod gyud taday. Katulong pangutana, unsa may mga proseso sa pagpausab sa apelyido sa akong anak, tinuod ba nga kasuhon pa ni magkinahanglan pa ba sa presensya sa kanhi na kong kaipon? Yes, aron siya mismo ang mo witness or basin kami makasuhan mo gyud na akong problema kay adultery manggod na no, so pero need gyud ni nato siya usbon. I don't think this is going to be a mere administrative nga matter or kaso nga pwede rag walay korte mo rang adto gyud ni korte, i-testify na lang na nga nagpirma-pirma mo. Dili na lang ta mo ingon nga naamoy relasyon, ingnon lang nga amigo mo unya nangamahan lang ka kay naluoy ka nga walay kuan ang bata pero ay lang gyud mo anggon nga naamoy relasyon, no? Ingnon na lang. So nga nisugot lang ka nga dadon nang iyang apelyido mo nang imong gi-acknowledge kay amiga man mo nya naluoy pug ka ana ra ay lag angkon para lang
mabalik no ang iyang apelido or masakto ang iyahang apelido. Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may mahitabo kung dili ni namo mapausab ang apelido sa akong anak? Kay basin dili mi ka-afford og gasto. Ang kanhi kong kaipon na bagyod ang matawag niyang amahan, sa kanhi ko bang kaipon siya makakuha og benefit? That is correct. Ug di nimo ipa kuan adto siya manunod, adto siya makakuha og benefit. Unya ngano? Adto siya makakuha og benefit. Unya iyang status ba illegitimate child pagyod. Whereas ug ana sa simuhang tinuod nga papa, masakto ang iyahang records. Dili siya, kailain kay ba musuwat siya kinsa may iyahang papa, musuwat siya tao nga dili gyud niya biological father, no? So nya magkaanam nagbuhatan na mintras bata pa imuhang anak kay magkaanam nagkadako ang problema kung di na nimo ipausab. So pausab gyud na palihog lang ha, kay need gyud na nimo usbon ug klarohon gyud na nimo nga ang records kaysa sa magbuhat pa kaglain nga sayop, no? Kay di man kakuha benefits o sa imong bana, kay wa man unya mahiw pagud siya illegitimate child. Nya nain masaag ba? Unya unfair pod sa imuhang anak. So you have to correct the wrong. So kani babala gyud ni sa mga naminaw na to guys ha. Kapila jud ko maingon ninyo nga ang birth certificate di gyud intaw na dokumento nga duwa-duwaan lang nato. Dili gyud na siya pwede ingon ana, no? Nga pasagdan lang nato, dili na mahimo ingon ana. Kinahanglan gyud ta guys nga kinahanglan gyud na siya nga i-take seriously nga kung di gyud ta mubutang og anything that is bakak in the birth certificate. May pagblanko kung gaduha-duha ka kaysa mubutang kag di mao kay magka-problema pa na later on, ha? Documents such as these are very important, okay? Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So sa kaawit. I never expected for this to happen. I thought that we had a love that's everlasting. Did everything in my power to make it. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mar. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Miss You, Babe. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa propensya sa Cebu. Ang atong tatampo nagdasen ka Mar. Paitag na mong lugar eh. Layo ko eskwelahan. Pila ba ka oras ang akong baklayon una mo abot sa eskwelahan? Hay! Nambian na ba yung iundag eskwela eh? Ma, ngayon din ko magkwarta, ma. Uy, pagsaon man di mo, Mar? Namiamutan, ma. Na, wala ba ko'y kwarta dire higipalit na kong bugas?
Ugma na lang, kay basig sulduhan tos papa ni Muron sa iyang gipanday. Sige ma. Maroon sa magkadiha. Wa pa magyud ka mo lihok. Di ka mo eskwela? Mundang na ko ma. Oh, unsay mo undang? Oo ma, mundang na ko skwila mo eh. Huwag na nung mo undang magkuno kag eskwela, ha? Kapoy ng kong skwila mo eh. Layo mo gaya mong skwilahan ko. Ya, permita nga pikis kwarta. Maong mundang na lang ko. Unya mag-unsa naman lang ka. Mangita na ako trabaho ma. Kung mao ni imong hukom, wala ko'y mahimo, ana. Sige lang ma. Kung makakita na kong trabaho, mutabang na niya ko ng papa. Sure ka? Mo trabaho na ka? O bay, kay gikapoy ng kong skwila ba eh. Tabangi ko rin bay, nga makasunod kong trabaho. Sige. Akong suwayan sa kong trabawan, bay. Basig, makasuod ka dito. Sige bay. Basig matabangan ko nimo. Wa, pag ka mga sulog trabaho. Pag yun lagi pa eh. Perte na yung nisura papagita og trabaho ron do. Labi na nga press ni mo nga way na human na kurso. Lagi pa. Pero sige lang. Di lang ako magpakawa sa paglaom. Kasayang yun. Ganiun na kang eskwela eh. Maluoy na mugod ko nimo pa. Sige lang ba, kung makakita na ganito trabaho, tabangan ka na ko sa gastuhan sa bahay. Baymar, good news, bay. Masa man, bay? Pwede na kang makasuod sa kong trabahuan kay nagkinalamig tao dito. Tinuod ka, bay? O lagi. O mahimo na kang musugo sa imong trabaho. Salamat, bay. Maayo hinuon kay may trabaho na ka. Nalipay sa bita ko mga may trabaho na ko. Aron, makatabang ko sa tong kalisod. Ya, Saman, kaya rin mo mong trabaho? Kaya na ba eh? Agwantan sa bay. Kay, ang uban bero, wabi trabaho. Mao gira, bay. Bay, mapit sa ta desunahan. Mas nakasa ta, kay gutuman ako eh. May pa. Sige, order mo bay kay ako'y bayad. Yatis ra. Nga naman, nanay kay kwarta. Wa pa ba eh. Wa pa ba ko sweldo. Nya, sabi pag libre na mo nga umagay kwarta. Pahuwa lang sa ko ninyo, bay. Ako lang ilisan ko, makasweldo na ko. Iyay ka. Murigid tangatan ni Ron. Kami nalay bayad, oy. Oo. Sige, order na mo. Kung unsay, ganahan yung kanon. Kuya, wala. Ayo! Papalit akong shampoo. Kakuha niya. Bay. Baymar, no sa mga uy. Sa mga kaging magukad diha nga. Nagtutok ka lang ni palit. Wa ba eh. Nagsam ko. Bisag diyan ako sa bahay. Nagsige magyapog ko na una itong babae nga. Ako nakita ganina. Kinsam ka to siya, no? Si Mia man to, bay. Mia? O, bay, si Mia to. Ay, naram ko to puyo sa tong silingan. Mo ba, bay? Nga naman, kusnada mo? Ganahan ko niya, bay? Pangitag pagi, ngay mo siyang may laila. Salamat eh. Hi, Mia. Hala,
nako? Oo, nagkita na magod ta. Diin man? Dili, katong nakikipalit. Mao ba? Ako day si Mar. Pwede makig-friend mo? Okay ra. I love you, Mia. Mar, Manoy tinuod, Mia. Na love at first sight ko nimo. May chance ka go, Mia. hatagi lang sa ko gigayon sa pagunahon na, Mar. Ya, Tisra, nagkapanguyab ko ka ni Mia. O, bay. Pero, mao lagi. Wapa ko niya sugta. Uy, ay lagunungi ba eh. Sugton lagi ka na niya. Mia, kumusta naman itong akong giingon ni mo? Koan, Mar. Wapa gini ka maluoy na ko. Naluoy man. Oo nga sa to pa. Imo na kong gisugot, ha? Oo, Mar. Uyab na ta. Salamat kayo, Mia. Nga iborg yung gisugot o gidawat ni mga kong gugma. Salamat kayo. Congrats, bay. Nagkauyab ko mo ni Mia na. Oh, manta. Salamat, bay. Lipay sabit ako kay Kubay. Nga iya naging kong gisugot. Ay, good luck sa inyong relasyon, bay. Mia, naon sa mo ka? Nganong naghilak mo ka? Wala ko'y kapuyan, Mar. Ha? Nga naman. Gipapahawa na ko sa mong gipuyan. Unsa? Unya, dili mo ko ganahang mo puyo sa amo. Mar, tabangi ko, bi. Doon lang ka sa amo, payo. Tinood ka, Mar? Walagi. Doon lang sa amo, puyo. Unya, ang imong mga ginikanan. Basig di sila ganahan nga ato kumupuyo sa inyo. Musugot rin lagi ito sila. Mga buutan mo na nga ako mga ginikanan. Imo din ning uyab, Mar. O, ma. O, mao lagi, wa siya kapuyan, ma. Maong, anilang una siya sa ato, ma. Way problema na. Sige, anhin na lang na siya sa ato. Salamat, eh. Mia, naon sa ka? Nganong naghilak mo ka? Nag-away mi si maghod ka babae. Unsa? Di ko ganahan aning uyab, Kuya Uy. Inday. Papawaan na din ni Kuya Uy. Talo nagsamok din ni. Mar, kinahanglan ka mao kang mupili. Kung kinsa imong palabihon, ang imo bang uyab o ang imong manghod? Imo na kung papahawaon din sa inyo? Ako lang kay ilikay sa samok. Kaya usa akong mugod. Di man mo makasinabot sa akong manghod. Unya, asa naman ang kupuyuin ni? Pauli lang una sa inyo, ha? Kay muapas ra ko. Aron mga tubang sa mga ginikanan. Ha? Kung makatigom na ko, magminyo ta. Maong pauli lang una sa inyo. Apa, sabay ako, ha? Oo, lagi. Andamang imo magamit kay ako kang ipasakay paingon sa inyo. Ato na ko, ha? Sige. Apa, sabi ako siguro, Mar, ha? Lagi. Ako na isaan ni mo. Mingaon ko di mo, Mar. Sige lang. Magtawag na lang unya ta. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Karong mga orasan,
na nagituros miya sa ilang dapit. Kanindot sa akong paminaw nga gikisa niya nga akong agtang. Imingaw na hinong ko kalit niya na. Mia. Kumusta naman ka niya? Okay naman. Mayo hinon. Karon sa makamari sa amo? Kung makatigom na ko, wala ako sa inyo. Sige. Magpaabot ka nimo ha. I love you, Mia. I love you too, Mar. Dalian ang dagan sa panahon Walo na maday kabuwan ang nakalabay. Sukat nga ni pauli si Mia sa ila. Maglisod yung kong adto inida sa ilaha kay unsaon. Pero may magod kong mag-overtime. Bye, Mar. Bye. Bye. Kining, nakoy balita ni mo ba? Ilagkalain, ha? Sama na, bay? Ako mo nakita si Mia nga may kaubang lalaki. Unsa? Omar, nag-isulti si mo amigo. Kinsan mo na itong lakihang imo kuyo? Akong uyab. Unsa? Makigbuwag na ko ni mo, Mar. Kay may bago na kong uyab. Og mabdos na sad ko. Mia, nganong imo man nagibuhat na ako? Pasaylo ako, Mar. Unsaon manggod. Pag uli na ko din sa amo, may nanguyab man ako. O niya, nakagusto sa ko niya. Hangtod nga, namabdos ko. Ginoo ko. Pasayloan lang ko, Mar. Dili lagi tingalita para sa usag-usa. Mia. Pangita na ng babae nga para kiti mo. Kasakit ang ibuhat mo na ako, Mia. Sakit kayo ni. I never expected for this to happen. I thought that we had a love that's everlasting. I wouldn't make you happy. Wa ko magdahom na makahimo ba day pagpangitaglain si Mia. Ngiyang gipuli na ko. Sa pagkakaroon, gisakitan paghihapon ko sa iyong gibuhat na ko. O kung kinsa mo itong ganahan nga makik-friend ako, maudining akong Facebook account. At Alimar. Dili lang ko to. O daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mga mga higalang kaagi ni Mar nga nagpuyo sa probensya sa Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulhan, I miss you, bae. I don't miss you, babe. I still miss you, babe. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugabos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagtangin. I don't wanna be the tough guy anymore and let you know how I'm feeling.